Usahay malipay ta nga mo init, usahay malugool putang mo ulan, pero need magina natong tanan mo nang suba. Dawaton na lang natong subaw. Kay nagampo putang ulan. Okay, so salamat sa inyohang prayers dito sa Buluhaton sa Dalama. Gahapon, kami unta to Pastor JK, ina ko Pastor KD nga kuyugta sa Iligan kay kanang mag-dedication sa printing press. So, akong heart, kaadtoon kay na-miss yun ako ang mga pastors nga katong mga kauban sa prayer dire. So, akong tinguha naa, pero naka-schedule man ang amo ang church fellowship o baptism gahapon. So, muna nga, sorry yun kayo nga di ko kanto kay naka-schedule man ang baptism. So, salamat sa Ginoo, dunay lima gahapon nga nagsunod si Ginoo sa water of baptism. Doon na pa tayo mga prospect, mga lalaki. Karon kay naaman sila'y call up sa ilahang, usani ilahang grupo sa mga subanin nga magsusyo o sana pugas na sila'y korpo nga mag-uma. Muna mga lalaki, wala nakaabot, wala nabaptisan gahapon. Pero salamat nga naay mga pipila nga ginahinay o dugang sa Ginoo diha sa church. Kaya ang ministry yung tinuod, muna ini nga uban, makabisita ko sa ubang mga mission churches, ingko, ngano, sa kay problema, no? Nga, nganong sa dugay-dugay na nga mga panahon, hinay man, diha na ginako na obserbaron karon nga kung hinahinay gyud ka sa pag-ampo, hinahinay pud ka og wadwad sa mga tao, hinay pud ang tubo sa Buluhaton. So muna nga sa gracia sa Ginoo, ako ang misis, ako ang pamilya, ko di gyud mahimo nga idibdib nato ning mga problema sa ministry. Lahi ang problema sa ministry dito. Kani bang nakakuan mi ni Pastor Chris ba nga kana bitawng gusto ka nga kung madungagan lang ang adlaw, dungagan. Kung gusto ka nga madungagan ang oras, dungagan. Ingko, atuan naman ni hunahuna. Basig dili na ni makaya sa ato ang lawas. Hunahuna na nato ni. So muna nga, dito, ang problema sa church dito, gusto ta nga mo extend, gusto ta nga dunay mga himuon, naaman ang pag-supply sa Ginoo. Katong giingon ni ganiha nga 35 million ang usa ka ektarya. Dito to sa Tugaya papalita oh. Kamunay bahala pagdala, barato kayong yuta dito. 60,000 ang 150 square meter, 60,000. So barato ra, no? Pero mo lagi, wala sa patay anak pa, wala pa mantay kapasidad nga ipalit. Munang nag-ampo lang mi, kada nami ugma, nama mi prayer meeting dito, nagin na nakabutang dito number one. Lot at the back nga maka-extend mi dito. Then doon na tayo gitukod nga to story na mo nga kananan sa silong dahil doon ay tulganan nga duha ka room diri sa taas kay nag-pray mi o tuyugisan mi sa pag-ampo kay nag-appeal ta sa pastors prayers and fellowship sa mga churches nga katupong nag-anian din he. Pastor John Flores, Magsalay, Pastor Luna, Pastor Bungabong, Pastor Marabueno. Pero ang akong giapilan, kanirang dool, hindi ko muadto itong layo. No? Pastor Luna, Pastor Nido, kay dool raman, magiagian raman, o ilahang Pastor Bungabong. So nag-pray me nga makahost mig prayer dito, pero ang amo prayer vigil, diligid kay fellowship. Kay Alcancita, kita'y magpapanihapon, ya, manguli na pagkataon-taon, may nang kita'y magpapanihapon, pagpamahaw nga, magbuntagay, tagampo, muna mong akong sabot sa ilaha. Kay lakansi mo, layo kayo, niya, muli dayon mo, kay muli man sila 10 to 11 sa gabi, niya, ang dalan, lisod kayo, alanganin. So muna nga, nag-pray me nga, makahost me, dayon nami ma, kananan, dili sa church, kay prayer na dito sa, kwan. Ang among kulang dito, pray lang me, kay aptanana na pod, no? Natay kuan, atop na lang pod mo ay kulang. Na natay mga kahoy, no? Pinahinay panday, dayon aptanana na lang para sa kananan sa ilalom. Dahil na yung bisita dito, na yung mga pangawayon ng mga bana dire, dito lang mo
pabugnaw dito kay og init kayo inyuhang panahon, sige tulog mo sa taas pagkaugma itukmod ta mo dito sa suba aron mahulian na inyuhang kainit sa ulo. Na ipoy mga asawa pod nga mura og mga dili masabtan inyong makabanahan, hala dito naapan si Eva dito, sige di pagkuman fellowship mo, tulog mo nang gabi dito, then ambak mo dito mabunta babugnawan ang inyuhang kuan inyuhang mga ulo diha. So muna akong mga gidesire. Wala na wala ang vision ni Pastor Chris sa una nga ano nga naatay mga buildings nga naa dinhi tungod kay para nga dunay mga bisita naatay mga patulgan. Mo gihapon. Mo na nga discipleship man tong ka Pastor Chris nga gihimo sa ko ah. Mo nang unsay mga nasunod nako ako ra pong himuon dito. Wala may bag-o sa ministry. Suun-suun ra man eh. Mo na nga naatay gihimo dito. Salamat na lang sa Ginoo sa mga Kristohanon positive man gyud sila nga excited po sila nga mo-appeal sa mga inana nga mga activity. Gani sa camp, salamat ko sa camp kay daghang nai nang appeal dito. Ito lima ang school ug Bible school. Puros pag gyud mga babae ko baka ni nga kurati no. Mo school ug Bible school mo to pag-uli dito. Mura na og mga mura nag mga pastor gatubag notebook, Bible, mga ballpen dayon. Napay kapi aw sa to ilang gamutang diri nag-study ko sa pagpas sa man sila ko nagkuan sila nagpost ko mali pa irasad ko dayon dunay tulong nga naggahi-gahi nagbapti nagpabaptize na gyud gahapon nang nana nga di ta alcance nga mugasto ta sa camp basta makita nato nga dunay maayo nga result na magali to diri atoy mga kuyog namo dito sa camp. Namuruward na ba niya mag-school Bible school? Ako mangitan ako may tigli-ili dito. Ahara to. Na namuruward ko noong ano? Mag-school Bible school. Kubot-bot baka ni, magudayon baka ni. Pero blessing. Muna, karong mensahe, karong gabi eh. Mo'y atong tunan. Ang gihatag sa Ginoo, nag-pray ko kung sa'yo mensahe nga atong tunan karong gabi eh. So salamat sa oportunidad nga makakuyog ko ninyo o magadala ko sa pulong sa Diyos. Manang manindog ta, aging pagtahod sa pulong sa Diyos. Then, atong ablihan na atong mga Bible. Matthew chapter 8, 18 to 23. Matthew chapter 8, verse 18. Verse 18 to 23. Kung nana mo si Amen. Okay, atong dunganan og basa ang mga verses nga atong kuan karon sa mensahe karong gabi. Chapter 8, verse 18. Kung nana mo, ready, atong dunganan og basa, go. Now when Jesus saw great multitudes about him, he gave commandment to depart unto the other side. And a certain scribe came and said unto him, Master, I will follow thee whithersoever thou goest. And Jesus said unto him, The fox have holes, and the birds of the air have nests, but the Son of Man hath not where to lay his head. And another of his disciples said unto him, Lord, suffer me first to go and bury my father. But Jesus said unto him, Follow me, and let the dead bury their dead. And when he was entered into a ship, his disciples followed him. So dinhi sa verses nga atong gibasa karon na diri sa verse 23 na igingon diha nga and when he was certain entered into a ship his disciples followed him. So kung atong tanahon ngano nga daghan man anta ang iyahang gidasig nga mosunod sa Ginoo ngano ang his disciples naman moy nikuyog. Nang napay nagpasumangil diha o napay nagrason nga manlubong sa ko sa akong patay nga ginikanan buhi pa gani ilubong na. So mo nang magpray ta ang mensahe karon, the cause why Christian cannot follow Christ fully and faithfully. So kun imo hang tanawon ang eskwelahan sa Bible school o sa secular dako jud kaayo og kalahian di ba ngano ka magpray sa ta Lord. Dalay gon imong ngalan sa walay katapusan.
angayan ka nga simbahon, angayan ka nga daigon, angayan ka ulian sa tanang dungog himaya tungod kay nakaabot mi nini mga takna o makasimba mi nimo tungod ni sa imong kaluoy o grasya nga imong gihatag namo. Bisan daghang mga panahon Ginoo nga nami mga pagkulang, na yung mga butang o Diyos nga amo tang himoon para wala namo nahimo. Na ano yung mga butang Lord nga dili namo himoon, amo ano yung nahimo. Sama ni Apostol Paul nga nagsulti niya na apan salamat Lord sa imong grasya nga imong gihatag nga karong gabi. Aniya kami nagkaiusa aron sa pagsimba nimo o pagpaminaw usab sa imong walaang pulong. O salamat nini nga church nga imuhang gigamit nga din isab ang imuhang alagad before na nga imong gitawag sa mission field, imong nga gitrain, imong nga gipapuyo dinhi kauban sa imong alagad Pastor Chris, gitudloan sa mga prinsipyo, gitudloan sa mga angayan nga buhaton, labi na Ginoo sa pagkaimportante sa kinabuhi. Salamat nini nga tanan, salamat sad Lord nga ang imong makatauhan dinhi padayon nga bisan pa man ang imong alagad Pastor Chris wala na nga gipial usab sa iyang mga anak kadi nagpadayon kini nga ministry, padayon ka Lord nga among daigon og amo kang padayunan og hangyo nga more blessings nga imuhang ipadayon og interest nga hikanamo aron kami mahimong blessing pa sa daghan pa unya nga mga katauhan nga imong ipial dinhi sa church o ibutang din mo sa church og daghan pa unya nga mga mission o mga missionary nga mugikan dinhi nga magamit nimo sa ubang mga dapit nga diin mahimong magamit nimo pag reach out padayon sa mga kalag nga imuhang gihigugma kaysa mga butang nining kalibutan na. Salamat kayo og nining kagabhion gahangyo ang imong ubos nga alagad nga ikaw Ginoo magagamit magapuno sa gikinahanglan labi na ni Mother Holy Spirit imo namang gyud karon nga ministry. Ikaw moy amo ang minister, imoha ikaw moy among comforter, ikaw moy among guide, teacher. Busa salamat nga naa ka og tabangi kami ang imong presensya moy among gikinahanglan karon. Kun do na may mga butang nga nakita nimo sa tagsatag sa namo kakinabuhi nga mahimong babag sa mga panalangin, mga pagkulang, mga kalapasan, pasaylo ami og hugasi mi, tabuni mi Ginoong Hesus sa imong precious blood nga miula dito sa cross. O padayon kami nga naghangyo nga di gyud nimo tugutan ang among kaaway nga magahatag og kasamok labi na Ginoo. Doon na may mga kaigsuunan nga wala karon dinhi pa minasayo doon sa may ilang mga kahimtang gani Sister Merlin tuwa sa Cagayan among itugyan ha kanimo Dios nga ikaw gyud magauban, ikaw gyud magapahaluna sa tanan, ikaw Ginoo magatabang nga diin ang dapat gayud nga madapat nga tambal o dapat gayud nga matan-aw namo o matan-aw nila nga unsay dapat nga makaayo. Imog yod nga gairan ang mga doktor o tagaan sa nimo ginuugad sa tanan nga mga panginahanglan. Salamat kayo ang kadaugan amahan among gipadayong pangayo giampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Makalingkod. The cause why Christian cannot follow Christ fully and faithfully. So, why problema sa kaning pagdawat sa Ginoo? Why problema na? Naobserbaran namo dito sa bukid, dito sa pagsugod lang namog simba sa grasya sa Ginoo, pagsugod lang namog simba na nami sa 20 ang among gisimbahan ato video 5 pa gyud microphone pa sa video 5 among gigamit, daghang mga to mga silingan mutapok muminaw ana, pero akong nabantayan gamay ra gyud ang nakapalayon. Ngano kaha? Ngano nga daghan kayong mga Kristohanon nga dili gyud makasunod sa Ginoo fully og faithfully. Kay mayon tag faithfully, dapat every Sunday dapat dunay pag nigtigom. Naagin unta pero ang Kristohanon tuklo na arong Sunday, sa sunod Sunday wala na sad. Moapil og prayer anang Huwebes, pagkasunod Huwebes wala na pud. So ngano kaha? Doon ay mga butang nga ato ang tanahon karong gabi nga maghatag nato ni o kanabang panlantaw sa unahan aron usbo nato ang dagan kung ano naman sa ato ang mga kinabuhi nga gikinabuhi nato karon kanabang dili fully, dili faithfully. Nga atong usbon aron mahimutang fully o faithfully. Amen? Kay dili gusto ang Diyos nga ingon ana ang ato ang
pagsunod sa Ginoo, pagsimba sa Ginoo, kana bang bugnit? Sometimes bugnaw, sometimes init. Dili gusto sa Ginoo nga kanunay gitang mainiton sa pagsunod sa Ginoo. Amen. Kay mo na problema dito. Pero makaingon po tag, salamat biya po Lord nga dili magdungan. Kay sa Dios ang tanang dungog pagdaig pagpasalamat. Na usahay mapuno mi dito. Mangabot sila, maproblema mi gahapon tag bangko. Patagbon mi guyod itong bangko nga gagmay dito katong para sa Sunday school. Pagkasunod Domingo, na problema na pud mi kay ah naman tong naglingko diha. Nangawa naman pud. So usahay makaingon ta ba nga ah, ngano ka ha? So mo na dunay mga butang. Why? Number one, atong tanawon sa Luke chapter 12. Luke chapter 12, verse 16. Luke chapter 12, verse 16 to 21. Ngayon diha, dunay verse chapter 12. Verse 16 and 21. And he speak a parable unto them, saying, the ground of a certain rich man brought forth plentifully. And he thought within himself, saying, what shall I do? Because I have no room where to bestow my fruits. And he said, this will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I bestow all my fruits and my goods, and I will say to my soul, soul, thou hast much goods laid up for many years. Take thine ease, eat, drink, and be merry. So, dindi makita na to, sa verse 20, but God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then how shall those things be which thou hast provided? So, number one, nga makita na to din eh, they know not the reality of life. Ngano nga ang Kristohanon bitaw o magtutuo sa Dios o nituo na unta sa Ginoo nga dili gid fully, dili fitfully, kay wala nila gi value nga mas bililhon ang kinabuhi kaysa mga butang sa kalibutan. Kasagara gyud nga to Sunday, ngano nga naay mga members dito nga kung asa man sila namakyaw og pugas. Tan pugas bag mais kay ginanay ulan. Namakyaw ingko pagid sila ka value no unsa gyud ang kinabuhi kay sa butang. Usahay, ma-focus ba ang mga tao ba o Kristohanon? Murabag, mauna na ba nga mas nindot ang mga butang na nasa kalibutan, malimta na lang ang kinabuhi nga mas importante ang kinabuhi kaysa mga butang. Mabito nang daghan kayo nga mangutana ganay bisan sa daghan sa mga young people. Dinhi, pag-ingon nga unsay mga kurso nga inyo ang panguwaon? Sa school, tanawan niyo sa school, kamong mga teacher, pangutana galin niyo mga estudyante. Okay, someday, unsa may inyo ang mga pangandoy sa kinabuhi? Bisan usa ma'am, walay maingon nga magpastor ko. Di ba? Walay kayo maingon na magkuan ko, magtudlo kog mga bata sa church. Wala. Kasagara, kanabitong, this is my best. Mana, mga katong magsulob-sulob mo o, ang sa'y tawag niyo na? Oh, inana? Career? Oh, tanawa. Naabay nagsulob, ditug barong, nagbitbitug Bible? Di wala no? Bisan pa Kristohan nun? Ngano kana tungod kay parehas ani nga tawo normal ni siya, normal ni nga panghunahuna ani nga diri sa kalibutan nagtuo siya nga kun nanaa na niya tanang mga butang, kun kaning mga butang nga murag okay na siya ha, ningon na Ginoo daw full bisag naa kani anang tanang mga butang nga kun kwao na kami kinabuhi na pabugon ni kapuslanan. Amen. Kun imo tanawon mas bililhon ang kinabuhi kaysa mga butang. Muna nga gamay ragyo kayo ang magtarong, gamay ragyo kayo ang mag-faithful, sunod si Ginoo, kaya nga naman, mabisi. Ano gun? Mga yawat. Pagkatinood karon ako, nangayawat yun ko. Matugaan nagigotinood, nangayawat yun ko. Pero wala na ko biyay ang ministry, ha?
Bahalag mag sirit-sirit ng motor diha. Tanang ang motor, duha ka bulan pa ilisanan na pugligid. Anak ko, inko, sige lang kay kaysa mag-hike. Tinood, nang ayawat. Kinaaman taong ko estudyante. Naganing bago pa tayong mag-mission. Mapamit tayo church. Mapamit tayo offering. Pila na may offering na mo. Kada semana. Nausahay. Gawa sa supports. Sa support nga. Naa. Na, 1,000 kapin. Napila na man ang 1,000 kapin. Kuhaan ni mo o kapi o kuhaan sa huwibis. Panuduhan kay mag-practice mi choir inig hapon. Panuduhan sa mga choir member. Wala na yung nabilin. Oy. Munang mga yawat ko. Munang na may oportunidad nga balik sa kabulan sa Tubod College, kubahalag ko, an basta kay gamay-gamay ra. Pilar man po ng alas siti, padulong o alas utso. O sa kauras utso nga, amo bahay na po ko dito, bahalag, init. Mga yawat ba? Pero dilibot pasabot na ko nga, ang tanan na lang na itong panahon, nga naadiha ba? Wala na lang po na ito. Gihatag nga, ang ato ang pagkinabuhi nga, mas prioridad ang sa Ginoo kaysa mga butang. Dahil dayan raguna. Tanawan ng taong dato, purtigit ng taong niyang tigom, muna akong nagulaan sa ko ang mga igsoon. Nga sa una, manudlog mga bata, sa una, apil o choir, sa una. Karun, nalingla sa panalangin. Hala, sige nga tigom, palit ko na. Umayon na Ginoo nga mamatay, karun, asahan mo na. Nengo na Ginoo, but God said unto him, thou fool, this night thy soul shall be required of thee. Then whose shall those things be? Na mamigamay kwa, na mamigamay nga kabilin sa akong amahan, gi sukod-sukod sa kadastral. Ikong ina, akong ibaligyan ang kwa. Babayaran ko na, katulad, mga babae man ang akong mga anak, niyo po na, ganahan mo kandihan ng kasikit-sikit. Kaya ako nang ipalit, ulutil ito sa likod sa simbahan, aram, dako ito sa simbahan. Hindi, mapuntupoy di aswaton, huwag ibutang dito. Di, itranspira. Biligya ito, di, palit din sa likod. Nga no? Magunsa ko tao na. Hindi ka matay ni mo. Ilogan na sa mga anak. Ibiligya pag yun. Magsumbagay pag yun sila. Ilog, gani, may puting daghana na mo. Ilog, may nang puting gamaya. Sumuna nga, number one, nga no nga, that way, o nga no nga, daghang mga Kristohanon, dili yun fully and faithfully, musunod sa Ginoo, they know not the reality of life. Nga ang kinabuhi ning kalibutana, sumala sa Proverbs chapter 27, verse 1. Masiging on sa Proverbs 27, verse 1. Boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what the day may bring forth. So kung imong tanawon, di kita makaingon ba nga ugma na apaka? Dai panahon nga gamay na akong kinatulgan, na akong gisubay ba? Sige ko, salamat sa inyo kaysa'y mag-post usahay sa wali ni Pastor Chris, katong mga iwan na akong panaminaon. Hapit na ko naingon ato. Magwalay ko dito, mura na kong karaang pastor dito, niya tuig pa biyakapin. Ang uban kong mga pastor, ang uban kong mga membro dito, labi na makainom, bago pa ba, makainom. Mahadlok na mula taon ako. Kani, igo na buta sa Domingo, aning pastor ba? Kay, nakainom ra ba ko? Naingon na ba nga, mura ba o ka na bang gusto ka nga naida yung change of life mahitabo sa kuan ba nga is imo yung kanon ba kana bang kinasingkasing gini mo nga kanon ba pugson gini mo ba mura man og akong kasingkasing mo banhod panagsa ingko temsa nanara ba mi sa edad nga si Quinta pila kita edad no tanaw ko sa usa mang pila kita edad ni pastor mang say sinta idos to sa pastor namatay say sinta idos ako 53. Kanigid ay bantayan nato kitang mga 50s, kanang padulong na sa mga 50s. Bantayanan kayo kay grabe ta ka sensitive ug madunggan. Grabe ta ka sensitive ug kana bitong makit-an. Ato na dayong idibdib. Matingala gyud kumban pa pagkusing-kasing ako kung ana. Op.
i-change na dahin ako ang akong pangunahuna. Dili na dahin kumunahuna na ako. Ayay, mauda ito kang Pastor Chris sa una nga. Nga, kung anak ka isa ba, idibdib yun niya tanan. Ingko, maduha na mga kami, Pastor Chris, bago pa kaing ministry dili. Unahuna na ko. Wara ba ko'y kalubngan ito suluyo? Naagina iabot sa unahuna. Ingko, mang, banhod man akong kasing-kasing. Nausahay, makadungog ta, mga ina, maligyag siya bu, nalipay na ang tatanga ni Simba, nalipay na tatanga kay maapil-apil na choir, madunggan ni mo pagkasun si Mana, na namaligya na pug siya bu. Mag-uol ka. Magkakita ka. Ano sila noon? Magkakita pa lang ni mo, purti nang layo ah, maglisod na kag-visit noon. Kaya pag-abot sa Sunday, undangin na na ninyo. Undangin na na ninyo. Anaon, ginimong naong ba? Madlok na noon. Ako nakita nga, ngano di ay ngayon ana ang Kristohanon. Wag pagi di ay sila katugkad. Unsa di ay ang realidad sa kinabuhi. Nga lumalabay lang. Nga dapat unta, once nga lumalabay naman atong kinabuhi, tarungon na lang nato diha sa Ginoo. Amen? Tarungon na lang nato. Kilumalabay naman. Kaning istoryahan din he. Wala bitak ibalo kanusa at akwaon sa Ginoo. May na lang ang nikuha sa Ginoo. Nakita niya nga faithful ta diha sa Ginoo. Amen? Nagmakitaan tabi nga wata nagtarong na si Ginoo. Basta ulawa. Unya ba, sayangan ka ba? Nakabantay ka nga, naitaw nga na sa Bible nga nasayangan sa iyang kinabuhi nga ningagi? Sayang ba? So, makita po nato sa James chapter 4, verse 14, na igiingon diha, ang atong kinabuhi mura lamang sa inalisngaw. Oh. Whereas you know, not what shall be on the morrow. For what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and when they vanisheth away. Tinuod man yun. So, kung masabtan lang nato, Kristohanon, ang realidad sa kinabuhi, nga ang atong kinabuhi di ay short ra kayo, walay rason nga usika nato nga dili ta magtarong o dili nato tinudon sa pagpangalagad sa Ginoo. Kamong mga young people, karon, time gina ninyo nga idutdut ninyo o pang tudlo mga bata, pag-disciple sa mga bata, kay maabot ang panahon nga maminyo mo, nanay mo'y anak, maglisod na gyud mo o tudlo sa mga bata. Maglisod na gyud mo. Ngano? Nga kadatuig mo mga anak be. Madala pa naguyod ni mo. Di, kugos pa ka diri, napahindalagan dito. Ito anak ka. Dito na ka ma-focus sa pagtudlo na sa imuhang mga anak na. Nga min na, mintras nga wala pa mo'y kabilinggan karon, hoy, paggamit mo si Ginoo. Paggamit mo si Ginoo. Kaya sayang kaayo, ang realidad sa kinabuhi, bubura ka istanan. Sayang ba? Mga young people, kung nain, ka na karon, ugmao, na is all winning. Sige, go. Ngano? Opportunidad na. Kaya huwag kakibalo nga ang kinabuhi ra bang kanang isugat ni mo anang dalan, ugma, napanaugma. O ikaw po, muadto dito, huwag kakibalo nga, napakakanto pa baka dito, ugma. Mintras napakaroon mo, ni buhata, amen? Iyon ana. Nga no, nga daghang Kristohanon, nga dili gyud, maka tinud anay, pagsunod si Ginoo, dili gyud tarong, wala gyud kayo nakatugkad sa realidad sa kinabuhi. Nga ang kinabuhi, short, then ikaduha, ang kinabuhi, precious. Tanawa gali, James chapter 4, 13. Dool raman na sa James chapter 4, verse 13. James chapter 4, gasunod na siya. Go to now, ye that say, today or tomorrow we will go into such a city and continue there a year and buy and seal, and get gain. Sumpay dahil, whereas you know. So, mumuni unasahin na to. Tuwa na to, gikabisi dito sa, dito ta, unyara na. Pero ta kabalo. Kanang go to now, nindot kaayo na, kung go to now, ye that say, today or tomorrow, we will go into such a city, to soul winning. Amen? To win soul. To teach the gospel
sa mga bata. Nindot na, pero og way appeal sa Ginoo, kanarang and continue there a year and buy and sell and get again for asa man na, ipangita, for the sa Ginoo o para sa self. Sa ato nang kaugaling una, pero kung ato nang usbon, nga para sa Ginoo, nga ang kalag, nindot kayo, amen? Now, nagkwano, need karon sa orkestra nga mutugtog sa trombone. O kamo diha, unsa may inyong gihulat? Ang Ginoo may nga, di mo ko kabalo ana. Uy, ang Ginoo nangita aras kasing-kasing, uy. Kung naa kay kasing-kasing, Ginoo na bahala. Kisa may nagbuhat sa kamot, di ba ang Diyos? Kisa may nagbuhat sa imong utok, di ba ang Diyos? Kisa may nagbuhat sa imong mata ang Diyos? Pwede na niyo mo ipagamit basta willing kang muadto dito. Ang Ginoo na bahala. Basta ang heart, importante. Kaya na may kabalo, ngaway kasing-kasing. Kaya igurang muhikap, pero suto yung kawa ka dayon. Ang importante kasing-kasing, kaya di ka kabalo diyan, mabitang tudloan ka, kaya ka makabalo. Di ko mo iskoyla, oy, kaya di ko kabalo. Mugaling mo iskoyla, aron makabalo. Ay, nalang iskoyla kung kabalo ka. Amen? Oh, nag-need ha. Kung pwede pa lang, tinod, ako ganahan gugoog ka ng sak. Saksupon. Pero, guwang naman si Tarzan, kumuhali na lang ko, di na lang ako diha. Dito na, sa una, makita ako magsaksi lang, kung ninduta, ginpraktisa na yun, ninduta, jud kayo. Ano, mangita ako, magtanaw ko sa ni Samsam, anak ni Pastor Tago, ninduta, gido eh. Murag, pero, dito na lang ako i-challenge sa mga matanon. Diri na lang kung mapahaom sa gusto sa Ginoo nga, diha ko magamit. Diha man akong kasing-kasing, nato ako kasing-kasing ito, pero guwang naman Tarzan. Nya kamo. Basig sama mo sa usa ka tawo nga sa atong gibasa ka ganina nga unya na ko mo gamit dito kay napakoy ilubong. Nya na ko mo follow sa Ginoo kay napakoy ayaw na. Amen. Oh, kisa may mo ngayon mo gamit ana. Pwede laki na no? Pwede ba? Gwapo gid laki. Okay, aswa tuno bi na. Gwapo, gwapo gid laki. Oh, kisa may bakante diha. Magkwanta, invitation taro na. O, di ba? Nga naman, wala na to. Kaya katong ginoon na, continue there a year and buy and sell and get gain. Diri sa atong kaugalingon lang, pero dili, labot sa Ginoo. Ang nabantayan, nga nung ingon-ani ang kinabuhi. Kuan mo, God, kanibang ang terrain ba sa, ang kanibang, sa kalibutan ba? Nga, magsaka bitaw ang, kuan, magsaka bitaw ang kahibalo, magsaka bitaw ang posisyon, magsaka ba? Basta kung mga lagad ka sa Ginoo, muna yung bang hatagan na, ang ihatag ni mo sa Ginoo, katong na lang mga barut-barut, pero katong mga nindot, mga potensyal, dito ka kay, dito ka musikat, dito ka mahimong known. Pero diri sa church, di, sayop. Manon ka sa kalibutan, pero sa Ginoo, dili ka noon, alkansi ka. Manang akong duha ka anak, inkonak, nanguha mamu anak, kaya di mapunta ka buot, kaya ako ang akong gihimo, pagpa-eskwila ninyo, akong obligasyon, isip amahan. Ako rin trabahoon, di kaya ko manghilabot, kung mangayo ninyo, kung sa'yo anyo na, ayaw mo o pang-eskwila, nga di mo magamit sa ministry. Manang isa dia, narbaho ka dia, ayaw pagpundo anang trabaho ng nana. Pag-ampo sa Ginoo, kuyugan taga pag-ampo, nga ikaw mo itag iya, aron na kay trabaho, aron na kung sa'y naa sa ministry, ikaw mo imagbuot. Na kay parmasya diha, bisag, oh, na kay mga tao, upat, lima, unom. Mabili ni muna, apil tag camp, kuyog. Pag na yung mga, kwan, anak, kung sa'y mga activities, magamit ka. Kaysa masikag trabaho, pag ingo nga, padyatihon kag Domingo, mapugos na lang ka. Nya ini kamatay ni mo, wala ba'y mada? Ako yung apil kong camp dito, masaya akong ulo, iyana na lang na ako dito.
Kalindot no na akong pamilya, na akong asawa, na akong mga anak. Pero saon man, papa man dito, ikaw lang, Lord, akong desire nga unsay na activity sa church, unsay mga buluhaton sa church, para sa imong kahimayaan, na akong pamilya, kay Morgan Town na iamong ginansya ni mo. Kaya ning kalibutana, magsigimig tigom, wag hapon. Wag hapon may madala, wag hapon may mapundar, kay kanon nag-ok-ok. Magsigo ka na ito, naokos mga pastors nga naayilang asawa, na yung mga members dito sa Maranding, during magwali o magabi, ito adito. Magkuyog ilang pamilya, magtanaw lang ko nila, mura ko kay Magic. Imagino na lang na ako na akong pamilya. Alangan po na ako, akong kuyogon, akong asawa. Si Kai Kai Repubisaran, habilin diha. Yung ko, Lord, tagay lang mi, gayri lang mi, sasakto nga kanang kamig yung pamilya nga naa. Kaya nindut yun kayo paminahon nga naagyod sa kitang tanan ng alagad sa Ginoo. Amen? Portig yung ninduta. Mura ba, og, wala na kay mo na ito, wala ka nang hahanapin pa. Nga naa ang imuhang pamilya, nga naa sa church, nagpagamit sa Ginoo. Mura kompleto na, usami ko ano mo sa imong kinabuhi. Wala naman. Manang salamat ko ato kung duha ka pag-umangkon, lalaki, na mo-reward, mag-school, mag-pastor ko silang duha. Si Daboy o si Yan-Yan. Karon, nangutana na og kanusa ako nung camp sa Cebu, kay muadto sila. Na, asa mo anak. Oh, namun, mga school ako nung silang Bible school. Iko, nak, nag-ampo na dyan ko. During sa among Sunday school, pabasahon mo yun ako, naan sila sa tubangan, human sila dito. Pag nakabot sila diha. Kung sa mga verse na dito, i-open ako, kisay mo basa. Tindog, babae, lalaki, anam, tindog na, basahon. Si Daboy, di palkansi, yan. Basa gina sila. Inko, anaron ko nigbasa sa tubangan, kay nigtawag si Ginoo, di na nimburong. Oh, dari, tubangan. Tubang dito. Say, pagkamito na kong microphone. Bawang ko'y anak nga, laki. Be, niyong mawaan ako sa kalibutan, uli na ako dito. Kasi may mabilin sa church. O kanindot, si Daboy mo ay sung leader. Si Yan-Yan mo ay magpastor, assistant siya. O kanindot, anak. O, ako mga anak mo ay conductor. Anak, kanindot. Sa pa may imong ipangita? Amen? Sa pa may imong ipangita aning kalibutan? O sa pa may imong itinguha aning kalibutan? O di ka magpagamit si Ginoo? Usa pa may imuhang tiguman nga dili nimo gamit para sa Ginoo. Wala man. Nagtan-aw bitaw ko ang mga dagko kay balay karon. Nga helper na lang masig panilhig. Tabang kadto mo na dagko kay mga balay nga helper na lang katuktuyog si panilhig. Masig ko ginana, sayang sa mga kwarta no. Nga gipundar dayon. Iti sa ok-ok, iti sa tuko, iti sa sayaw-sayaw nga manulod, silhigon sa mga kuan na. Wa na tao. Iko kon ang Kristohanon og parehas og utok ani purting balaa kanindot nga kun dunay ipial sa Ginoo nga blessing sila kung gipagamit sa Ginoo purting dako ang ginansya. Oh, magtanaw ko kung sayang ano munang sa grasya sa Ginoo unsay mga among blessing nga abot ala dito sa church. Sige, basta makong anak siguro lang alawans, papalit ang haluglak, pag tanong, nanay alawans na, kung saan makaroon sa mga exam, palit sa haluglak, palit siminto, pag, palit ukuan, kahoy, para sa ministry. Okay, umusama na nimo, kamatay nimo, magkamedala, nanay madala nimo, umumatay ka. Wa, mantay madala. Bisang galing ka ng baro nga, isunob-sunob gani, o ban galing, gisio na gani, takla pa rin, oh. Para lang, inigli-ili sa mga kuan nimo nga, nakabarong kunuhay. Di irbag yun madala. So muna nga, wala yun ka, wala ka sabot o wala kayo nasayod sa realidad sa kinabuhi. Number two, nga no? Number two, they know not the value of life. Ganina, reality, karon value na saan. Ato ta sa Mark chapter 8. Ato ta sa Mark chapter 8. Kay usahay kani ang tao kun dili sa kita unsa day ka taas og value ang kalag sa tao kaysa butang aning kalibutana, di gyud siya magtinarong, di gyud siya fully nga
magtarong sa Ginoo. Tanaw sa verse 36. For what shall it profit a man if he shall gain the whole world and lose his own soul? May taas mo kunoy taas o baliw, ana. Unsa mo kunoy kapuslanan sa usa ka tawo kung maangkon niya ang tibuok kalibutan niya ang kalag mawara. May unsa mo kunoy ahamay dakog baliw, ana. But pasabot, precious o kanitawag taas kaayo og value ang kinabuhi o ang kalag sa tao kaysa butang ng kalibutan na. Muna din nga, pag-abot sa Mateo chapter 6, nasabtan din ako, Mateo chapter 6, guys, God, kasunod naman na siya, niingon na din na Ginoo, say, ayaw, usunahon na ako sa imong kanon, biste. Musunod na din na. Wala ako kakitag na ngalagad sa Ginoo, nga gipatay sa kagutom, oy. Nagtarong sa Ginoo, nagfaithful sa Ginoo, wala. Kundili, gaawas pa ang blessing, amen? Kanalay, nasayop lang yun ang desisyon ba? Doon ako'y Kristohanon nga nakitaan karon, blessing na unta nga naa na Kristohanon, pero sayang, gubot ang pamilya. Muuli ka unta, dapat unta, muuli ka kay magdala kag blessing, dili kay manghuli ka dito, dahil wala, manghulo na sad ka diri, manghuta na sa kaghulam, kay ipliti ni mo, kay wakay ipliti dito. Ay, dili man na ingon ana. Nga kinabuhi ang gusto sa Ginoo nga maabot unta sa Kristohanon, pero nganong nahitabo na? Pag-abot dito sa nanay blessing, hala, inom, kwag mano, sayang. Namrangi, uli sa balay. Usay dala, bukton. Wagay bisag tukag kilong isda gidala. Bukton ra. Gahawi-hawi. Dayon, pag uli, manglon o iplite. Iko, usa man ang trabaho ay. Nga, laro kayo nga napasabot, walay blessing sa Ginoo. Amen. Nga naman, di man magtarong sa Ginoo. Di man magtinudanay o sunod sa Ginoo. Di man mag-faithful diya sa Ginoo. Huwa sa kabalo nga, mas taas o value ang kinabuhi kaysa mga butang. Amen? Manang usahay malimot ta, usahay mabitik ta sa kalibutan, usahay matrap ta sa prinsipyo sa kalibutan. Magsigita o tinguha na ana, nalintan na natong ang Ginoo. Unahon na alandaan ng gaysano. Nabay katagbawan o kwarta. Beh, kadaghan ang kwarta na. Pero nga nung magnegosyo pa man? Beh, nga nung magnegosyo pa man? Ang tao ay katagbawan. Amen? Kung ang Kristohanon, ingon na nag-utok, bisag usawan pa ni magdakop, higin na ni mo makuha tanan. Mamatay na lang ka. Hindi ka matay ni mo. Wakay makadala bisag gamay. Pero may man ang Kristohanon ka nga, ningkamot ka, nga apil ang Ginoo, kaya diha ka kaginan siya. Tanawa ang usa ka babay. Wala na ako nabutan diha. Kanam-nam ka sa usa ka babay, nga giingnan nito nga, tungod sa iyang pagsunod sa Ginoo, ningon si Jesus Christ, kining gihimo aning bayhana, bisag asa ang gospel maabot sa tibuok kalibutan, magpabilin ang iyang gihimo. Nga naman to, tungod kay bisan sa iyahang kawala, sa iyahang kagamay, sa iyahang kapasidad, gihatag sa Ginoo, muna gitagaan og dako nga value sa Ginoo. Kinakita nga mas wala niya gihigugma pag-ayo ang mga butang, kundi mas gihigugma niya ang Ginoo. So ingon ana ta Kristohanon na number two, they know not the value of life. Nga ang kinabuhi must be saved from hell. Kani bitong pagpangalagad sa Ginoo magpastor kun mawala na bitaw ang burden sa imuhang kasing-kasing nga kanang kalag nga naglakaw-lakaw diha maimperno na. Agoy, nakaana gi ko. Mana? Pero ang pastor gani nga nigtan-aw niya sa tao makit-an niya nga kining tawhana di ni maluwas. Imperno gining naunga kay ang naong lang na ang ayan raba. Labi nagpasahubog. Muingon raba dito, ang ayan po ni impyerno, kay adik-adik pa, palahubog pa. Pero ang tinuod nga, kasing-kasing, dili lamang sa pastor, sa Kristohanon, nga nakinahanglan po na nga masibi ang kalag. Maunay magtukbod nga, magtarong ko kay kanang tawhana, i-rescue ko na padulong sa kalag, sa impyerno. Kamutuo ka na ni mo, na yung mga tinuod, na yung bura-bura na, bura-bura ba? Na ako'y usa ka
konsihal dito nga suod pod, tapad ka nang nihatag o luti nga mga tulom, siguro nakadupa. Kaya sa pastor, mua nang kwan diha, siminto na to na. Kaya ayos, ayos ha. O, para baka ni pirma o kwan, ni pirma o ka ng donation. Siminto na na, kaya ito yung mga basketbolan. Ayos, ayos, ayos ha. Kwan niya nga, kanang bura-bura ba, ng motor nga sabaan kayo. Balit ko siya tirador. Hapit ko na kayo, lagay kong isa, kaya kong tirador ng muagi. O tirador na ako ba? Si pastor na tirador, maluwas pa ka. Nagkaano ko, wala na lang kong nagsaba, pero sulod sa kong kasing-kasing ba, sa kong una-una, magpalit mo siya tirador, kaya tirador niya, kaya di mo ito, kusog kaya managan yun. Dugon kasi na, siya tirador ko niya. Hapit ko na pa kayo, lagay kong isa, kaya ako pong tirador ni Gagi. Una-una na akong tirador, niya anak sa church ni Gagi. Ito si pastor na tirador, maluwas ka to. Nausahay ba, mawala ang ato ang value sa kalag. Munang, magtarong na lang ta kay, ngano? Mas labaw o value ang kalag kay atong bura-bura. Hinahiyo na lang istorya. Alam mo, tradro na yan. Agi, anak, noon, wala noon ni Agi. Nga ka ng gasimba mi. Kanag yung kana binig agi ni mga dili no sa simba kana ini kahapon no ni kahuman ana gid na to bangan simbahan kay gid pikton pero kung pikton niyo to pastor na nirador man luwas pa ka to pero dili na lang nato nahimuon ngano man taas og balyo ang kalag. Amen. Na kinahanglan maluwas. Nang salamat sa Ginoo sa hinahinay nga pagtrabaho sa Ginoo sa mga Kristohanon nito. Nanay mo, nakatawa lang ko. Nanay, gusto mo iskulag Bible School, mga babae. Hasta pa sinandaboy. Iskulag Bible School kay magpastor. Ang trabaho sa pastor, iampo lang na nga. Talagay pa iskulag ako naman ng ipot. Katong nakuratan. Nya, mga tisayon ra ba to? Nya, salamat ni Ma'am Joy. Ni Ma'am Joy. Pastor, ato na lang tabang agtudlo. Ikaw tayo sa klarohon sa nako to, basig na nakuratan na to ba? Nakuratan lang sa yung mga wali dito. Kaya grabe yun ang mga wali dito yun. Sige, saan mo tayo nakakuyog dito? Joy Joy. Ito Joy Joy. Ato ra. Diba? Ang grabe yung wali dito no? Kapila ka ni forward. Wag kang forward. Grabe, hasta pastor, ay mo forward ko kapil. Renew sa commitment. Kabig yung mga wali. Dabdaban yung kagayo. Mo itong mga bata dito, bisag dugay kang tindog, nakatulog na gunguban. Forward yun. Pagsunod na po wali, daan na po forward na po. Pagkabuting ako niya, ang samay blessing, tapok ko siya tanan. Abi, pagpatapok mo na ako tanan. Ayo, tapong na tanan. Pagkahuman na, suwali tanan. Ngayon, sa may mga panalangin niya na nakakuha, na ba'y mga blessing? So, pasalamatin yung mga pastors ha, nga nagwali, ana, mga kitchen, kana, mga teacher na kanagatiman. Pasalamatin ninyo tanan, ana. Ngayon, sa may nakuha. Ngayon, ito ba, lami kay pastor? Ngayon, sa may inyo ang mga commitment si Gino. Mag-school lang, Bible School. Tanaw-tanaw ko sa mga naong, mag-school lang, Bible School. Pero, ilaha to, mga commitment si Gino. Amen? Nung kita, mga tiguwang. Sa po ito ang pakigsaad sa Ginoo. Diyan sa church. Bayo sa inyo pakigsaad, bayo sa diyan sa church. Tig. Toss up sa kamot ni Moses o tigbitay sa kamot ni Moses? Amen? Kung nakita na to ang mas dako og value ang kalag, kita mo oy tulak sa bukto ni Moses aron mapadayon ang ministry. Dili kita mo oy mubitay. Masama nang mubitay. Nahatag pabadlong na sa church. Nan, wala pa man takabot diha. Tataano to diskataposan. Must be, kanay. Do you know not the value of life must be nga mas-save gyud gikan sa hell na bitro.
Number two, must be unaccountable to others. Nganong di magtarong ang Kristohanon? Nganong di sila fully nga musunod si Ginoo? Nganong di sila magtarong pagsunod si Ginoo? Wala nila gi-value nga accountable sila sa uban. Naay mga tao nga naglantaw nato. Ako magbalik-balik magitong amo ang trabaho ni doktora nga nabadlungan ko doktora. Tinuod ako accept ko. Nabadlungan mi jud doktora. Thank you, Doc. Kay magpabalik-balik gito sa kung unaw na bitaw no. Kadangag labod sa ina to ba. Di gid ta dapat magdinangag. Naay gi mga tao nga naglantaw. Amen? Tanawa sa problema. Karon. Matthew chapter 9. Mark chapter 9. To the believers. Mark chapter 9, 41. Tanawa dia. Mark chapter 9. For whosoever shall give you a cup of water to drink in my name, because she belong to Christ, verily I say unto you, he shall not lose his reward. So, kung doon ako natin himuon, para sa uban, bisan gani og tubig gani o, to sangalan sa Ginoo, dili ma, wadaan sa yahang reward. Pero risa po dito, and whosoever shall offend one of these little ones that believe in me, it is better for him that a millstone were hung about his neck and he were cast into the sea. Kani bang mahimo kang kapangdulan ba? Usa man ang kapangdulan? Naabay mga tao nga naglantaw nimo ba nga dili na lang siya kapadayon tungod kay badlungon ka? Ikaw mo'y naguna-una? Ah, karaan, galing na sila diaw, galing na sila nagtarong, ako pa. Amen? Member, pamagaling na sila sa choir diaw. Umagin ni Badlungon? Wala agi kakasabot nga accountable ta. Sa'yo naingon, grabe ang pag-ingon ni Christ ba? Nga, may pa'y sabitan ang imo ang liog. Sabitan ang imo ang liog o galingan. Tambog ka dito sa bato kung naka-offend ka. At tambog ka sa dagat. Ano siya? Figure of speech na siya. Pero kung realidad, mas maayo pang isacrifice ka kaysa ang uban mga pandol. Amen? Nga pwede ka mo sakripisyo, nga dili na lang nimo kung ano nang imo ang gusto, kaya na ay naglantaw ba? Ana ba? Usay selfish naman po tagod. Usay ato ang gusto, bahala na ng uban din ha. Hey, accountable ta. Muna nga, di ta makatarong, di ta mag-fully nga sunod si Ginoo, di ta magtarong si Ginoo. Nga naman, wala na kabalo. Nga mas value, mas daktas o value ang kinabuhi. O datay responsibilidad sa uban. Dili lamang sa mga kalag na naa sa gawas. Within the church, minta nga, say, maikita mo kuminto. Karaa na kaayo. Wa, pagin ni tubo. Tanawa na yung kagulingon. O sapay mo gihimo ang tabang niya para mutubo siya. Pagpakita o good example o pagpakita bad example. Huwag tanaw ni mo nga kulang o pagtubo. So, pakita mga bersikulo nga tanaw ni mo. Nagkapo ko si Ginoo nga. Nakita ni mo nga, kita mo good. Ay nani, naaman ko yung mga butang nga sa atong kaugalingon, dili ta kabantay. Makakita ta sa kon, mga, ah, muna'y kulang niya. So, kung ikaw gamitong sige, magpagamit ka. For example, sa Diyos ang tanang dungo pagdayo salamat, kani si Babe, si Martin. Sige, sa to kong mga itong disciple ta dito? Dito ba? Ang disciple siya sa taas. Pila mo kabuka to? Namatay na mga itong uban na to, no? Si Noe Milisio. Oh, sila man to ato. Si Babe, may sige pangutana sa ako, ah. Si Martin, magsige pangutana. So, amsa akong ikatabang ani nga muligo ni mga bataa, mukha ni muhamtong ni. So, tubagon sa sakto, tagaag mga bersikulo. Hey, bagi si Brad. Muna Brad. Kaya nga naman, mo may nakita na ako nga,
dinhakton ni gamiton ni ato ni ko anon aron mutubo ni aron mahimulig uni nya kamo magkristohan non uban unsa may inyuhang nakita nga pananatan karon talauyab kita nyo talauyab jud kay iba kanang di good malabyan og sayal ba mo mga idig number. Salamat talang ko sa Ginoo itong mga batanon dito. Ingko asa mo to inyong mga notebook nga ipangsuwatan ninyo sa inyong mga number? Sa, wala pastor, eh, number, samok-samok lang na. Ingko, baka po muna mutbot. Di ba? Ay, mga inana, nakita na yung mga arang-arangan o mga naong. I-search din, sa ito'y angga ni mo, sa ito'y muhang, sa Facebook o sana, sa tawag na niya, account no, ano. Mag-friend-friend dahil sa Facebook. Na mahibawaan na to, na close friend na sa Facebook. Oh. Dayon, nawala na sa church, faithful na sa Facebook. Oh. Discipleship di ay nga through sa Facebook. Ah, namarang uban be. Eh. Oh, wala. Ngano man wala agyud katugad unsa ang value sa kinabuhi. Nga naa daytay accountability sa uban. Kristohanon, mabitaw na magtarong ta. Kay ug unsa may mga bag-o makita nato nga wala sila nagtarong, mubalik yun na sa tong kaugalingon. Unsa kay ako katabang no? Unsa kay mga nakita na kanabang conscious ta sa tong kaugalingon ba nga dili ta mahimong sa ingon ng pangdulan sa uban ba? Eh, basin niya ugnay mga Kristohano na parito sa hauna, noon to, sa una ra. Nga mag-abot. Di ba, Bab, no? Bab, no? No? Mag-abot, no? Oh, mag-abot sa usang kalugar. Mag-iinom. Niya karon, apa? Nga katong mga bisita nga iyang gidala sa una, ni padayon og simba. Wala na. O niya ginana tanang Kristohanon, kisa na may habilin dire. Si Pastor Jake, si Pastor Kendi. May ginana tanan be. Sumuna nga Kristohanon, hinungdan di ay, nga no nga dili gyud ang Kristohanon fully og magtarong gid sa Ginoo, wala ka kita sa value sa kinabuhi. Nga accountable ta sa believers. Nga to sa unbeliever, tanawa. Ezekiel chapter 3, verse 18 and 19. Ezekiel chapter 3, verse 18 and 19. Usay giingon din ha. When I say unto the wicked, thou shalt surely die. And thou shalt, then thou gavest him not warning, nor speakest to warn the wicked from his wicked way. To save his life, the same wicked man shall die in his iniquity. But his blood will I require at thine hand, thy soul. So inani karon. Dili na lang maluwas ang imong silingan tungod sa imong batasan. Nga Domingo, murag anghel. Magdag Bible, nindot kay sanina, pula-pulang aping padulong sa simbahan. Pero pagka Lunes, mapagalay pag-uli sa simbahan, Domingo hapon, mura nagmasinggan, ba-ba. Mura na ag sinultihan o si kinsang gubernura. Ngayon saom na nato karon. Yang people, padulong sa simbahan, partig yung botana kayo. Pag-uli, sugo sa iyang mama, dahil panghugas. Ah, gikan ko sa simbahan, ikaw, may hugas, narin ko ka dre. May kayo mo tubag. Na, maluwas pa ka na. Maluwas pa ka na ang ato ang mga mahal sa kinabuhi. Na, karon, kay diya man paninglon sa Ginoo sa atong kamot. Mahayan ta sa Diyos. Tungod sa atong pagkinabuhi. Ngano po nga inana itong pagkinabuhi? Dili, maputa nagtarong. Wala, maputa nagtarong sa Diyos mo nang inana itong kinabuhi.
na karon wa ta kabalo nga accountable ta sa mga kalag nga naa sa atong palibot. Ako tinuod na ako sa dalama, pero akong gi-consider akong gugalingon, Lord, manubag gyud ko aning ni ang mga kalaga kung dili gini sila ma madala sa imong tiilan. Dili man tanan madala sa church, at least masultihan nimo sa kaluwasan. Nanang nakasugod-sugod na migwali dito. Huwag namatyan. So, nasensitive ka ito? Grabe, di. Kakawaling namatyan ito yun. Katulang pagwali na mo sa papa ni Bobby dito. Porteng naghanang isyo na ito. Di nagun sila manguyog o lubong. Kaya mabaptis na palubong anak. Kaya mamalay nagservisyo niya. Nakinaman sila yung organisasyon. Napugos, gigato dito. Pila na mga kapgor ito tayo. Nag-aswat-aswat ito. Kaya grabe, kasensitibo kayong mga tao dito. Relihiyon. Karon kay naamay namatay dito nga lulo sa young people. Di, dami og paan. Kanang sechiria ba nga, snack. Nga, dami extension wire. Di yun, katong initanan og tubig. Init, kanang mag-init sila tubig. Masigi man sila katang atay. Kung ako'y upir, naay kuan dito, isaksak na, saglan mo agas sa tubig. Ah, pastor, pwede biya mo makawali rin, pastor. Ah, di. Sige, muhali mi. Pwede mi karong gabi eh. Kada gabi eh, na. Tsaka mo lay una, di. Usunod din yung pangadji. Di nakawali mi, street. Lima ka gabi eh. Amen? Oh, niya karon be. Wa tay gihimo. Wa tay nagpakita. O gusay ang ngayon nato nga mahimot ang blessing. Wala na ito ibutang itong kaugalingon nga manubag taan yung mga tawhana. Di ka mauferog na ito. Dalaan na mo ko ano yuli. Dahil palit taong ka itong fish cracker. Ah, lingawan nila. Oy. Palit pumigpan. Pero murang itong isda ba? Paon ba? Paon. Parang makawalit ha. Kaya grabe kasi sensitibo sila dito yun. Ultimo ko sa akong igagaw. Igagaw pa na ako ha. Parihamig apelido yun. Namatay ang asawa. Wala di ko kawali. Kaya ginan na yun dito. Kung pawalihon ganin yung baptis, kana na sila ipawalihan, mo ipalub nga, hangtod wa dito. Gamay naman kayo, Mick. Wala na lang po kung nagpugos. Pero salamat sa Ginoo hinahinay. Amen? Nga naman, mag-amping ta. Nga naman nga, magtarong yun ta. Kay accountable ta ng mga tawhana. Bisan og mga pulag-ngipo na, naman ay kalag. Asa ka nga umagsimba dito, abi ni mo o gamiditit ba? Kalit magawas. Pero sige lang, importante kalag. Amen? Naman ay kalag. Number one, they know not the reality of life. They know not the value of life. Number three, they know not the useful of life. Kung kitang Kristohanon, wala ta kasabot ng atong kinabuhi, gamiton di ay sa Ginoo. Usefulness of life. They know not the usefulness of life. Number three. Ano? Adto ta sa Psalm 100. Luke 17. Luke 17:17. Nakita na to. And Jesus answered, said, were there not 10 cleansed, but where are the 9? Ang sa istorya ni, doon ay pulo nga gileprus. Yayo ni Christ. Pero pila kabuok ang nihatag o glory, nagpasalamat sa Diyos. Isara. So makita na ito mga kaigsunan, nga nung nga daghan kaayong mga kristohanon nga dili magkapadayon o dili, gito siya puli musulod sa Ginoo, di sila magtarong, wala sila kibalo nga. Una, ang ayan, gyudtang mudayig sa Ginoo. Amen? Tanawan ng isa nga nakasabot o. Silang pulo, siya rin ibalik kung naghatag o glory sa Ginoo. Unya, kita, nakasabot ang anong naata sa church. Kaya ang ayan na to, simbaho ng Diyos. Ang ayan na to, nga tagaano, sa glory ang Ginoo. Ato sa Psalm. Ato ta sa Psalm 145. May pa si David, o tanawa si David. Nasabta ni David sa yahang kinabuhi. Psalm 145. Nayo si David, I will extol thee, my God, O King,
and I will bless thy name forever and ever. Every day will I bless thee, and I will praise thy name forever and ever. Si David, nakasabot si David, nga ngayon, gidaigon ang Ginoo, nga no, nga dili, makatarong ang tao o ang Kristohanon o sunod sa Ginoo o pagtarong sa Ginoo, nga no, wasa kabot nga dapat yun na itong hatagan sa glory sa Ginoo, nga ngayon, gidaigon ang Ginoo. Amen? Kanindot yan sa kadaghan sa mga tao. Kadaghan kaayo sa mga tao sa kalibutan. Ka-blessing ay ikaw na save. Amen? Ang ngayon ka kanino, pulo ka buok. Sa Luke 17:17, pulo sila nga nakabenepisyo sa gihimo nga milagro sa Ginoo, pero usaray ni balik. Ni dayeg sa Ginoo. Pero si David, ingon si David, kada adlaw Ginoo, ayan kang daygon. Kada adlaw Ginoo, every day I will bless thee and I will praise thy name forever and ever. Tanawa sa verse 46 verse 1 anto. Praise ye the Lord. Praise the Lord, O my soul. While I live, will I praise the Lord. Amen? Mitas buhi pa ta, daigo na to ang Ginoo. Amen? Ano sa naman ang unda na kutamo, undang og dayig sa Ginoo, og pasalamat sa Ginoo, hatag glory, pag tinarong sa Ginoo, matay tagon. Matay rin itong gamot. Mitas buhi pa ta, manan si David, mitas buhi pa ko, munong si David, nakarealize siya, si David, do na be a failure si David. But nakarealize si David nga angayan gidi ay tagaan ang Ginoo sa pagdayeg ug pasalamat. Mao nang ingon siya, Lord, kada adlaw daigon tagyo ka. Mientras buhi pa ko, napagilain dire. Nga sunod. While I live, will I praise thee, the Lord? I will sing praises unto my God while I have any being. Unsa man ang any being? Kana naa pa kay kapasidad ba? Amen? Kanang kada pa kay kapasidad nga mukanta sa Ginoo, wala kanta. Kanang kabalo magkapasalamat, kabalo pa kamay surin nga, Lord, salamat. Ito yung katawa ang mga membro rito. He's got offering mga among kuan. Offering among kuan ba? Kanang topic. Ingo. Naayos sa Hilonggo. Dili iniingon ng Hilonggo, daoton mo ha. Amot nga nog yung kanang Hilonggo, ilagdayon silang kapkoan nandain ba? Ingon na Hilonggo. Nisulti naman na Pastor Chris dire. Ingon na Hilonggo. Ingon ang Pastor. Mga kaigsunan, kaming ang atong anniversary. 37 na ba ang anniversary rin karong May? 37. Noon na kita yung mga needs. Namatay mga bisita, namatay mga kita na mga pangani. Kinahanglan ta o baboy, litsuno na to. Manok, ana. Tindog ng Hilonggo. Ay Pastor, kung ara lang ko baboy, maghatag ko. Karon ang pastor nakabisita sa ilang balay. Brad, kana sa mong kanding, brad, oy. Siyon-soon, rapon ako na itong mga isorya itong mga pastor, ha. Kana sa mong kanding, brad, oy. Pwede man siguro kanding, brad, sa ay pastor, sa baboy lang ko convicted. Sigkatawa ang mga Kristohanon dito. Sa baboy lang ko convicted, wa ay labot kanding. Hey, Kristohanon, kanon sa amang kamugdayig sa Ginoo, kanang patay na ka. Kanon sa amang kamangalagad sa Ginoo, mukanta diha, kanang wa na kay tingog. Kakantahon pa ka ikasil, no? Kanta pa karunsel? Kanta pa ka? Oh, choir, no? Pero na yung mga panahon nga mukha ni mong tingog. No? Nga, hulaton na to. Nga na natamu, ingog. Gusto na kong mukanta. Wala na mga tingog. Karong napakay tingog. Kala kanta! Napa man kay kamot diha nga manana diha, manana diha, diha. Wa kanang ingon ni David nga. Kanang ingon, basa ba, akong gigamit ito nga Bible dito sa kuan, sa dalama, Bisaya. Ingon na Ginoo, ingon si David, I will sing praise unto my God while I have any being. Mientras na pa kay tiil nga moadto dito manguhag bisita, lakwa. Wala plate. Na may motor nga wala, wala gasolina. Di kanus sa Amerika. Mientras na sige go. Para sa Ginoo. Nga mo na gamit sa imong kinabuhi.
Amin ni mo Kristohanon dili biya nga diri rata sa kalibutan magpasiting free ta. No. Ang Kristohanon dapat dinhi sa kalibutan mintras na apatay ka panahonan magpagamit gyud ta sa Ginoo. Amen. Magpagamit ta bisan asa tanan nga party ba? Asa dapit ka mahaumog, asa dapit ang imong ikahimo dito? Hala, go ahead. Kung driver ka, hala, sige. Mabito itong commitment ako sa Ginoo sa una dari ko, Lord. Asa ko magamit? Sige. Kung makawali ko, sige. Kung makadrive ko, sige. Nabot pang punto sa una dari. Pastor, hindi ito. Nagwali ko buntag, ako pa yung nagsunglid. Bak, nama. Wali ko, wali. Pagkahuman po, Lord, gikarga pag ginako akong giwalihan, ipanghatod. Bak. Paghapon, humagwali na sa ko paghapon. Pagmagwali, paghatod na po na ako ito sa bukid. No naman, mintras makahatod pa. Amen. Inana po ko sa bukid ron. Hala, pag-abot ito, pagkutagal, pag-umatrip, wara-wara, pag-umananap, Sunday school, pag-umananap, humag-Sunday school, brief, wara-wara na saan, pag. Pagkahuman o gwali, mag-practice pag-choir si Kay-Kay, lami na kay katuhog sa bangko, manghatod na po. No naman, unyara nang pahulay ni kamatay. Mintras na apatay ko sa galago, igasa ka dapit. Muna sakto na sapta ni David. Naingon si David nga, I will sing praise unto my God while I have any being. Nga nung di magtarong ang Kristohanon, wag ka sabot. Nga muna iyang gamit, nga wala dilita, nga na kreem mong Kristohanon nga magsiting pretty, magpasinaw niya. Gusto sa Ginoo nga kitang tanan, magamit, bisag asa nga bahin. Amen. Na isa verses gisulti din ha tanawa tong bata. Nagdala og isda. Di ba nagamit sa Ginoo? Kay mo may naniya. Nato sa Mateo chapter 14. Sa Mateo chapter 5 usay gamit sa Ginoo. Wali atong dito sa camp. We are salt. We are the light. Kita mga suga. Kita mga asin. Karon, naa pa ba ang timplada nga asin ka diha sa imong lugar? Naa pa ba ang kahayag diha o nalingit-ngitan na noong tanan? Kaya balo-balo, naay Kristohanon, o, nao, otro pong palahubong dako, otro pong, o, ngit-ngit, walay kalahian. So, nga naman, nalimot siya sa kagimitan sa atong kinabuhi. So, Christian, ikaw na imo pili. Ikaw na imo desisyon. Nana ang mga rason nganong di ka magtarong, imo nang pagpili. Magtarong ba ka og di? Rado na'y rason. Wala ka kakita sa realidad sa kinabuhi. Wala ka kahibalo nga mas labaw pag value ang kinabuhi kaysa butang. Ikaduha, wala ka kahibalo nga naaday kagamitan ta sa Ginoo. Unang salamat ko sa Ginoo nga hindi pa ulahi ang tanan. Nagamit ko sa Ginoo bisan sa pagkabadlungon ako sa una. Kaya sa una pata ito nga wala pa tayo buot. Gitawag pa dahil ta sa Ginoo. Nami ta to, naulahi po. Pero sige lang. Basta kay bawi ta. Amen? Kulor, bawi ko Lord. Tabangi ko. Unang sa Diyos ang tanang duho pagdayag po salamat. 53 naman jud ko. Iko Lord, kung kuhaon ko nimog sa isinta, pito na lang katuig. Kanang pito katuig, Ginoo, tabangi ko nga. Kining mga kalag. Tudloon ako, mag-ampo mito. Mga kalag diha sa pana, mga kalag sa gadungan, mga kalag sa sintro sa Tugaya, kalag sa Palaw, dito sa 20 City, dito sa Taguranao. Para, pantudloon ako, diri anak tanan, Lord. Maluwas gina sila Ginoo. Kung dili manggalik ko magamit, kaning Kristohanon, pero Ginoo, kung magamit, kunin mo halaga, bita ko dito kay pito na lang katuig ko lang. Kung kuhaon, kunin mo sa isinta. May nalang ng pito katuig, Lord, nagamit ko nimo. Amen? Ikaw, kita bata pa man mo, aha mo dapit pahaom sa Ginoo. Amen? Manindog ta, magprita. Amahan nga langit noon, salamat kayo Ginoo sa reminders. Salamat nga dili lamang ang imong alagad na na-reminan ani nga mensahe nga imong gihatag. Salamat nga nahimo sad nga nakadungog ang imong makatawhan.
Tabangi ang matag usa Ginoo nga makakita gyud medyo sa realidad sa kinabuhi, sa value, sa kalag ug sa kagamitan namo. Kay sayang usahay Lord ang among kinabuhi ning kalbutana kun dili makakita ani nga gamito nimo sa Ginoo. Basta giyawa mo imong gamit namo Ginoo. O sa Lord, tabangi ang matag usa ka namo nga mahimo ming magamit nimo og agsunod ang kapuslanan aning tanan paggamit mi nimo makita mi ni magtarong sa amidaan. Amen. Salamat Lord sa imuhang paghatag karon. Dalaygon ka na og imo ang tanang dungog pagdayeg pagpasalamat. Bisan pa man sa among pagbulag-bulag unya o bani nga makaabot sa matag panimalay nga walay kakulian og andama sad mi ugma sa laing mga buluhaton og salamat sa ulan nga imong gihatag. Padayon ka namong tugyanan sa among health usab, mag-adjust na sad mi nga imuming protektahan nga di mi masakit para sa among pagpadayon sa mga buluhaton. Tanan mong giapangayo, giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Thank you. Ang atong pakigsaad sa Ginoo, gihimo na akong kapartner sa akong kinabuhi ang Ginoo, kapartner na ako siya sa akong pamilya, sa akong pag-eskwela, sa akong pagkikilambigit sa gugma, sa akong trabaho, sa akong negosyo, sa akong balatian, sa tibok na akong kusog, ug hangtod sa akong katigwangon. Ako nasayod nga taliwala sa mga pagsulay nga maabot, ang Ginoo adunay giandam nga maayo, maligayaon ug maligkon nga kugmaon alang kanako. Mahimo na akong mapalampuson sa akong pag-eskwela nga dili mobiya sa bulaton sa Ginoo. Mahimo na akong makabuot ang trabaho nga dili sa likway akong pagkakristohanon. Mahimo na akong mapalipayon nga dili masubo ang Ginoo. Mahimo na akong makabuot ang akong pangandoy nga dili mapalayo sa kabubuton sa Ginoo. Mahimo na akong mapalampuson sa pag-eskwela o trabaho nga dili mawad-an og panahon sa Ginoo. Ang tanan, akong antuson nga dili mapasagdan ang akong relasyon sa Ginoo. Joshua 1:8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt that thou mayest observe to do according to all that is written therein, for then thou shalt make the way prosperous, and then thou shalt have good success. I'm your Kuya Pastor saying, thank you for coming. To God be the glory. See you this coming Sunday. Salamat kayo.